Pabiling naguna sa labing daghang natalang kaso sa dengue bisan pa man atud sa El Nino phenomenon. Ugi kabalakan nga musaka pa ang gidaghanon sa kaso ning pagsugod na sa ting-uwan. Siluan Merundina sa report. Ang 18 anyos nga political science student nga si Kimberly Barakel ang labing unang nakalas tungod sa dengue karong tuiga. Enero 24, gihilantan siya og nagmo sa pagpanakit sa lawas ug mata. Unang nagtuo ang iyang inahan nga nakasinati og urinary tract infection ang iyang anak base usab sa unang findings sa doktor. Naglaag maguto siya gud nag-attend og katong sinulog gani. Ngan ato. Na within that week na nagluya-luya na dahil kapoy na iyang lawas, namuy-puy na diri. Apan sa dugang lab test, nasuta nga naigo di ay sa dengue si Kimberly. Duha ka adlaw human madangat sa tambalanan, namatay ang 18 anyos nga dalaga. Base sa record sa Cebu City Health Department, natala ang labing daghang kaso sa dengue niadtong buwan sa Enero nga miabot sa 273 ka mga kaso. Hinuon inanay kining mikunhod pag-abot sa buwan sa Mayo. Samtang ang Barangay Guadalupe ang naguna sa labing daghang natalang kaso sa dengue nga moabot sa 85 ka mga kaso. Apan gikabalakan nga subli na usab nga musaka ang gidaghanon sa kaso sa dengue sa pagsugod na sa adlaw sa tinguan. Busa subli na usab nga may pahinumdom ang Cebu City Health Department nga kanunayon ang paglimpyo sa palibot. Kung pananglitan atong mabutangan siya og chlorine, so makadaot siya sa morphology sa atong mga lamok, no, or asin. Nya liman sa kag ang tubig nato nga atong paraligog tangag asin, pero tang naligo permis dagat, no. So we advise for a chlorine. Luan Merondina, Balitang Bisda.